Ang Biblia. Ang pulong Biblia gikan sa Griego nga pulong ta Biblia nga nagkahulugan og mga libro. Ang Biblia di ay maoy koleksyon sa karaang gisulat mahitungod sa Dios og sa iyang katawhan. Kini adunay duha ka bahin. Ang karaang testamento mao ang sugilanon mahitungod sa karaang kasabutan tali sa Dios Yahweh og sa mga tao Hebrehanon sa dihang nakagawas sila sa Ehipto og unsay nahitabo sa maong kasabutan. Ang ikaduhang bahin mao ang bag-ong kasabutan, mao ang sugilanon og mga pagtulunan mahitungod sa bag-ong kasabutan tali sa Dios og sa mga tao pinasikad sa mga pagtulunan og kinabuhi ni Kristo. Ang Biblia adunay laing ngalan. Gitawag kini og balaang kasulatan. Mao kini ang mga pulong nga sa kanunay gigamit sa unang mga Kristiyanos. Gitawag nga balaan kay kini gikan sa Dios og naghambin sa pulong sa Dios. Gitawag og kasulatan aron paghatag sa kalainan sa mga pulong sa Dios, mga pagtulunan og mga panghitabo nga wala mahisulat apan nagpabilin diha sa oral tradition. Ang laing ngalan mao ang bag-o o karaang testamento. Ang mga libro sa Biblia gisulat kini sa mga Hebrehanon. Ang uban wala mailhi diha sa lamdag sa Espiritu Santo. Gisulat ang mga libro sa Biblia sa naglainlaing mga tao nga ang kadaghanan mga Hebrehanon ug ang uban wala mailhi, og sila mga tao nga gilamdagan sa Espiritu Santo. Sumala sa ikaduhang Pedro Kapitulo 1 versikulo 20 hangtod 21 giingon, apan labaw sa tanan hinumdumi kini walay bisan kinsa nga makasaysay sa kalugan sa mga propesiya sa kasulatan, pinasikad siyang kaugalingong panabot, kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando silang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Unsa may tumong sa Biblia, pinasikad sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 giingon, ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, pagsaway og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong. Ang Biblia dili kini humandaan nga miabot kanat. Kini naglangkob og daghang mga sinulat sa naglainlaing panahon. Ang karaang testamento mao kini ang koleksyon sa upat ka tradisyon: ang Yahwist, Elohist, Deuteronomy og Priestly. Gikan sa panahon ni Abraham sa tuig 1900 sa wala pa si Kristo, ang karaang testamento gisugdan sa pagsulat sa tuig 1,000 sa wala pa si Jesus, og ang gisulat naglangkob og 900 ka tuig. Nahuman ang pagsulat sa karaang testamento sa tuig 500 sa wala pa si Jesus, og nahuman pagkasulat ang katapusang libro sa Bag-ong Testamento sa tuig 100 Anno Domini. Busa mikabat sa 1,000 og 100 ka tuig ang pagsulat sa tanang libro sa Biblia. Ang tanang libro sa Biblia gisulat sa nagkalainlaing mga lugar: Palestina, Babylonia, Ehipto, Roma ug Korinto. Unsa man ang gigamit sa pagsulat sa mga libro sa Biblia? Una, anak ng lapad nga bato o stylus. Sa wala pa ang 500 BC, ang ilang gigamit sa pagsulat mao ang lapad nga tingga o lapad nga bato, ginamit ang tumoy sa mahait nga putaw nga gitawag sa mga Romano og stylus. Diya sa Hub Kapitulo 19 versikulo 23 hangtod 24, may unta kung gisulat pa kining akong gisulat og himuong libro. May unta kung ikulit sa bato ang akong mga pulong aron dili kini mahanaw. Lahi nga instrumento mao ang panit sa kahoy, papiro o biblos o takopis. Sa wala madugay diha nausab ang laing sulatanan nga gama sa panit sa kahoy og sa tanom nga gitawag og papyrus, biblos o takopis. Kini mo'y sabog nga sulatan sa panahon ni Alexander the Great sa matuig 340 BC. Diha sa Exodus Kapitulo 2 versikulo 3 gingon, dihang dili na matago ang bata
nagdala sila og basket sa papiro nga gipintalan niyag alkitran og aspalto. Laing instrumento nga gigamit sa pagsulat mao ang basa nga yuta or wet clay o ostraka or broken earthenware. Kini ang gigamit sa Mesopotamia og North Syria kaniadto. Usahay mo gamit sila og ostraka. Laing nga instrumento nga gigamit sa pagsulat mao ang parchment. Sa tuig 250 BC hangtod sa kapanahonan ni Kristo og sa mga apostolis, nauson usab ang pagsulat ginamit ang panit sa hayop o parchment. Gingon nga giimbento kini ni Hari Eumenes sa Pergamos. Unsa man ang mga pinulungan nga gigamit sa pagsulat sa mga libro sa Biblia? Ang mga orihinal nga pinulungan sa nagsulat sa Biblia sa Karaang Testamento mao ang Hebrew, Chaldaic, Aramaic o Griego. Sa Bag-ong Testamento, ang orihinal nga pinulungan nga gigamit mao ang Griego, Chaldaic o Aramaic. Gituuhan nga si Cardinal Stephen Langton ang nagbahin sa Biblia ngadto sa kapitulo sa sinugdan sa ika-13 nga siglo. Apan ang nagmuna gini ini sa pagbahin ngadto sa kapitulo mao si Cardinal Hugo de Santo Caro sa tunga-tunga sa 13th century. Ang pagbahin sa mga kapitulo ngadto sa bersikulo gituhuan nga si Robert Stephen ang nagmugna nini sa 1548. Apan si Father Sanctis Magninus mao gayud ang nagbahin nini sa tuig 1528. Ang gidaghanon sa bersikulo sa tibok Biblia adunay 23,206 ka mga bersikulo. Kapin sa 200 ka tuig sa wala pa ang katapusang pagpili sa mga libro sa Karaang Tugon didto sa Jamnia, ang mga Hudyo nga makamao mosulti o Griego mihubad sa Karaang Testamento ngadto sa Griego gikan sa original nga gitawag kini og Septuagint version. Ang 27 ka basahon sa Bag-ong Tugon nga gidawat sa mga Kristohanon gipaila sa tuig 360 Anno Domini o gi-opisyal kini pagdeklarar sa tuig 405 Anno Domini. Ug ang hubad sa tibok Biblia nagagikan sa Katoliko. Si Jeronimo nga batid sa kasulatan sa panahon ni Papa Damaso sa pagluwat og opisyal nga hubad. Natiwas ni Jeronimo ang iyang hubad sa 494 AD. Human kini hashasi sa pagsaway gidawat sa simbahan og naila nga common nga hubad kung Latina Vulgata or Latin Vulgate. Ug ang unang hubad nga Biblia gikan sa Latina Vulgata mao ang Gutenberg Bible sa tuig 1456. Ang mga sinulat wala gipili kung dili giila nga nilamdagan sa Espiritu Santo diha sa konsilyo sa Iglesia Katolika. Ang konsilyo sa Nicaea sa tuig 352 nagtudlo sa pila ka basahon o kiniglasnan sa lain-laing konsilyo. Hippo sa tuig 397 AD, Cartugo, Roma sa tuig 494 AD, Trinto sa mga tuig 1545 ug Vatican sa tuig 1870. Ang tibok Biblia gilangkuban sa 73 ka mga libro, 46 ka mga libro sa Karaang Tugon og 27 sa Bag-ong Tugon. Bisan ang atong libro sa balaod adunay parte nga malisod sabton og kini magkinahanglan og Korte Suprema nga mohatag og katapusang husay. Og bahin usab sa Biblia gikinahanglan usab ang pagsabot o ang pagsaysay sa simbahan. Si San Pablo naghiskot nga ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon. Sa ato pa adunay mga bahin nga lagmit nga may salaag ang atong pagsabot. Sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 16, si San Pedro mingon, din adunay mga lisod sabton nga gitui sa mga dili tinuuhan og sa dili mabarugan, ingon man usab sa ubang mga kasulatan ngadto silang kaugalingong kapildihan. Sa buhat Kapitulo 8 versikulo 30 hangtod 31, ang kalihim nga makidadmanon nga reyna sa Ethiopia mibasa sa mga tudling ni Isaias. Si San Felipe mingon kaniya, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Siya mitubag, unsaon man ako pagkasabot niini kung walay mo tudlo kanako. Og diha sa ikaduhang Pedro Kapitulo 1 versikulo 20 hangtod 21 giingon, og si Pedro nagsulti sa dili pagsaysay sa kasulatan siyang kaugalingong pagsabot.
apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, wala bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan sa iyang kaugalingong panabot, kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo may nagmando silang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Tungod dining tanan, kinahanglan gayud nga likayan ang personal nga interpretasyon sa Biblia. Ang tradisyon mao ang mga pagtulun-an sa mahitabo nga wala may sulat nga gidawat-dawat sa mga tao pinaagi sa mga sugilanon o binaba. Ang Biblia dili kini human na daan, gikan kini sa tradisyon o wala kini gitunol sa Dios nga human na daan. Kining unang basahon sa Biblia, ang Henesis, natali o natapok sa mga 1,000 ka tuig sula pa mataw si Kristo. Ang gisulat mao ang asoy o tradisyon sa 900 ka tuig. Busa dili masalikway ang mga tradisyon ingon nga daotan. Kaya ang Biblia gikan man sa tradisyon. Og si San Juan miingon, og may daghan pa usab nga mga buhat nga gihimo ni Jesus, nga kung sulaton ang tagsa-tagsa kanila sa akong hunahuna, ang kalibutan dili igo nga kasudlan sa tanang mga basahon nga kinahanglan unta nga sulaton. Juan Kapitulo 21, versikulo 25. Kini mga pulong ubuhat ni Jesus nga wala masulat, gipasa-pasa kini diha sa mga apostolis, pinasikan sa baba, sugilanon o tradisyon. Kining tradisyon nga giingon lahi sa mga tradisyon sa karaang Hudiyo nga supak sa pulong sa Dios. Og si San Pablo miingon, mga igsuon, paglig-on kamo, hopti ninyo ang tradisyon nga gitudlo kaninyo, pinagig pulong o pinagig sinulat. Kaduhang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15. Kay wala man magkasumpaki ang Biblia, klaro na lang nga dili ang tradisyon ipaslikway, kundi kadto rang mga tradisyon sa mga Hudiyo nga sumpaki sa pulong sa Dios. Busad akong sayop ang pagsalikway sa tradisyon sa mga apostolis, gani wala pa ibanghilyo sa tuig 65 AD og namugna lang kini gikan sa oral tradisyon. Unsaon pagtuon sa Biblia? Paggahin og panahon sa pagbasa sa Biblia, himoa kini nga naandan himong buluhaton matag adlaw. Pagbasa o usa ka libro sa kada panahon sa imong pagbasa. Daghang mga libro sa Biblia nga mabasa sulod sa 20 ka minutos, ang uban usa ka oras ug ang uban sobra pa. Paninguhaa pagsabot ang katuyuan sa nagsulat. Kinsa siya? Taga-asa siya og unsa hinungdan sa iyang pagsuwat. Para kang kinsa man ang mensahe, kinsa ang mga tao nga gipahinungdan sa mensahe og unsay kalugan ni ini para kanila, og unsay kalugan ni ini para kanimo. Isulat ang mga pulong nga nakadani kanimo og kadto mga pulong nga wala masabti. Og pangutan-a ang imong kagalingon kung asa mangita og mga tubag niini. Pangitaa ang mga tubag sa mga butang sa wala nimo masabti. Paggamit og Bible Concordance, dictionary, atlas og mga komentaryo sa pagtabang kanimo. Ang tibok Biblia adunay 73 ka mga libro, og mao kini ang mga libro. Sa karaang tugon na kanang Pentateuch, ang kahulugan unang 5 ka libro nga mao ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers og Deuteronomio. Ang lahi nga pundok sa mga libro mao ang kasaysayan, og mao kini mga libruha: Hosea, mga maghuhukom, Ruth, unang Samuel, ikaduhang Samuel, unang mga hari, ikaduhang mga hari, unang Kronikas, ikaduhang Kronikas, Esdras, Nehemias, Esther, Tobit, Judith, unang Makabiyo o ikaduhang Makabiyo. Ang laing pundok sa mga libro mao ang libro sa panagda, og mao kini ang mga libruha: Isaias, Jeremias, Pagbangutan, Baruk, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Juna, Micah, Habakuk, Sipania, Hagay, Sikaria, Malakay, Nahum. Og ang laing pundok sa mga libro mao ang libro sa kinaadban, nga mao ang libro ni Job, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, awit sa mga awit, kaalam ni Solomon og Sirak.
Diya sa bag-ong tugon, ana ang upat ka ebanghelyo, nga mao ang ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Og anaa ang buhat sa mga apostolis, og adunay 13 kasulat ni San Pablo, Roma, 1 Corinto, 2 Corinto, Galicia, Efeso, Pilipos, Colosas, 1 Tesalonica, 2 Tesalonica, 1 Timoteo, 2 Timoteo, Tito, og ang Filemon. Og adunay laing 8 kasulat nga mao ang Hebrew, Santiago, 1 Pedro, 2 Pedro, 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan, og Judas. Og ang katapusang libro mao ang libro sa pinadayag. Naay 7 ka libro nga wala sa protestante, nga gitawag kini sa mga protestante og apokripa, nga gitawag kini sa mga katoliko og Deuterocanon, nga mao ang libro ni Tobit, Judith, Kaalam ni Solomon, Unang Makabiyo, Ikaduhang Makabiyo, Sirak og Barok.